Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw o bulahang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista ni San Juan, apostol ug ebanghelista. Mao ni siya ang disipulo ni Kristo nga gitawag og iyang gimahal or hinigugmang apostoles, ug didto niya gibilin ang iyang inahan nga si Maria, atong bahal nga Birhen Maria, sa dihang namatay siya didto sa cross. Busa si San Juan murag lawom kay ni siya og nahibaw-an bahin sa kamatuoran sa kinabuhi ni Kristo, kay kuyog man niya ang mahal nga Birhen Maria. Uban kaniya atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang mga katawhan labi na kini mga nasod nga wa ron magkahiusa makaila unta sa Ginoo nga nag-awhag nato sa paghigugmaay nga gisangyaw ni San Juan nga ebanghelista. Ato sang iampo ang nahigugma nato nga ato mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, pinaagi ni San Juan nga apostol, gipadayag mo kanamo ang mga tinaguan sa imong pulong. Itugot nga masabot namo pag-ayo, pinaagi sa pag-ampo o pagpamalandong ang giayo niya pagtudlo kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Nagsulat kami kaninyo may tungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayud. Sa diha nga gipadayag na ang maong kinabuhi, nakita namo kini, busa nagmatuod kami niini, ug gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa Amahan ug gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang nakita og nadungog namo aron kamo uban kanamo mahiusa sa Amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayud ang atong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari pasadya ang yuta, palipaya ang daghang mga pulo. Ang mga panganod ug kangit-ngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang kabukiran milanay ingog talo atubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong. Ugang kanasuran nakakita sa iyang himaya. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang kahayag mibanag-banag alang sa matarong. Ang kalipay alang sa maligdong ug kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong. Ug pasalamati ang iyang balaang ngalan. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa unang adlaw sa simana, si Maria Magdalena midagan ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya, kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya og mituo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kini si San Juan, igsuon man ni Santiago or Saint James, ang anak ni Zebedeo, mga mananagat ni sila. Niya, gimahal ni siya ni Jesus tungod kay murag siya sa tingali maoy murag attached kayo ni Jesus in the aspect of love. Kay og atong tan-awon ang iyang ebanghelyo ug ang iyang mga sinulat labi na sa 1 John, sentro kayo niya ang gugma sa Ginoo. Ang gugma mo nang John chapter 15 agi nang pabilin kamo sa akong gugma. There is no greater love than to lay down your life for your friend. Ya, sa 1 John moingon pod siya, dili kita maoy unang nahigugma sa Ginoo, kung dili ang Ginoo maoy unang nahigugma kanato. Kay ang Ginoo gugma man. So kaning gugma mao gini ang pinakanindot nga ma-develop nato kay murag malipayon gid ta kanunay. Gani dinhi sa iyang gisulat sa unang pagbasa niingon siya diri, gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Kumusta man mo ron? Malipayon mo, dili? Nagluya man ang inyong mga naong. Liwat mamuspari, galuya. Basta wa na gani mahigugmang usa ka tawo, ang naong ana mo awp dayon. Kanabang wa nay lami tanawon. Pero magsigi ganig higugma, blooming ginagnaon. Bisan pag-unsa na pilay edad or unsay kahimtang ana, bisag masakiton pa na, basta mahigugma mo sayag ang naong ba. Nigilingi ay mong tupad. Lingi abay mong tupad. Pangutan ay na tanaw ni mo nako, nahigugma ko. Ina tanaw ni mo nako, nahigugma ko. Ano ba? Kay lusod mo nang magsige ra taingon nga I love you nya gakusmod ang naong. Di ba? Parehagod anang kaslon din nang kaslon ba tinuod gyud silang naghigugma ay mailhan man na kanang inig ingon nga dawaton ba nimo siya? Mo smile dayon, dawaton pa diri. Kanang wa mahigugma, dawaton. Imo bang dawaton? Dawaton. Anak ra na sila. Kuan na gisapot na ba? Gisapot. Nya mausad ni ang gugma makapakusog nato. Kana bang
inspiration gining gugma. Maubitan na ka ng estudyante pa ta, kusog kita muhatag sa una. O akong panahon karon text naman. Sa unang panahon katumtong card, no? Tahatag din tag card. Naagi ng mga word nga, you are my inspiration. Kasuway mo, ana? Awa mo kasuway. Luya sa inyong mga naong mo, awa mo kasuway. Karang panahon sa Valentine's Day, di ba? Ano yung suwat, ana? You are my Valentine. You inspired my heart. Good. Nindot biya sa kay paminaw, no? Ay, kamong mga babae, tagaan mo na, kilig-kilig sa mo. Muna, si San Juan sa Ebanghelyo, mas kusog siyang midagan kay kang Pedro. Marabag, para nako kining paghulagway ni kay si San Juan may gasuwat aning atong Ebanghelyo, kinibang paghulagway niya nga mas kusog siyang midagan kay kang Pedro, dili lang ni pag-ingon nga mas tiguang si Pedro kay kaniya. Duna ni purpose nganong iyaning gisuwat ba nga mas kusog siyang midagan. Unsa man kay tumong ani? Nga mas atong higayuna ba mas nahigugma siya ni Jesus kay kang Pedro. Kay kung mahinumduman si Pedro gidinay ba niya katulo si Jesus, no? Gidinay ba kana bitang wa kay ka mahigugma sa tao, magpanagana biya kag duol niya si Pedro. Naapabiya niya ang hunahunang iyay gidinay rabi nako pastilag tinuod nga nabuhi di baka kuron ani sudyaan motos Pedro gadagan murag nagpanagana ba. Pero si San Juan kay dito biya to siya sa cross pagkabugto sa kinabuhi ni Jesus, kuyog si San Juan ni Maria dito gibilin ni Jesus. So pag ingon si Maria Magdalena, wa naman ditong Ginoo. Kusog ang nidagan si Juan, excited man siyang makakita sa Ginoo nga nabanhaw. Si Pedro gapanagana kana bitang bana nga makapangabit, magpanaganag duol sa asawa, no? Di kay ganahan ba nya moingon pag asawa, ay nga masin kag palayo diha kati good. Unsa man ki kuan na? Ay kuan gud magpalayo-layo ba no? Hasta sa nang asawa nga makapangabit, otro sa na palayo-layo sa nasbana. Mao sa to'y gibati ni Pedro. Pero doon ay gibutang si San Juan nga para nako nindot sad nga imagery. Si San Juan unang naabot sa lubnganan, pero wa siya mosulod. Si Pedro kuno pag-abot britsog yung sod. So nauna siya sa lubnganan, pero nauna si San Pedro sa sulod. Kanilain na sa ning para nako nindot nga imagery. Unsa man? Ang nahigugma pwede ragyog naas distansya, kontento na. Pero ang wa mahigugma kaayo, tan-awon gid niya ang aktual. Manginahanglan gyud og kana bang proyba. So kanang asawa nga magsigig sukit-sukit sa bana, di na makontento ba ang iyang bana na uli? Iya pag yung pangutol, diin man ka, nganong karon pa man ka ni uli, nganong dugay man kay ka, nganong gitiksan ti kaganiha, wa man lagi ka mutubag, kana wa na mahigugma. Nahimo na siyang NBI. Magsigig sukit-sukit ba, mura na siyang lawyer. Tulimbangon, tugas tinuod, naong na ba ni mo? Kana bang aktualon ko gini. Moto si San Juan pagkita niya nga wa na diha, panapton lang, diha ra siya kutob. Okay na. Kontento na. Kay nahigugma man. Kana ganing nahigugma, bisan gali nagdili replyan sa iya palang paghuna-huna sa iyang gihigugma, wa na. Kontento na. Bikin sa dinhing asawaha nga di gyud magsukit-sukit sa bana og diin gikanta sa kamot. Na mga naong ninyo. Kusog magsukit-sukit ay labi na karong text. So sinig text dili ka reply after 5 minutes na nagasunod nga text. Ngano di man ka mo reply buanga ka. Labi na gyud mo abot og half day di gyud mo reply pasta ang sukua.
Mo na mga way gugma. Mausa na mga ginikanan nga kusog ka musukit-sukit sa anak, dili makontento ang ilang anak na uli. Kuhaon pagyud ang kanang kuan, grado, check upon pagyud ang mga grado na mga buangon na mga ginikanan na. Ang importante nga niadto sa eskwelahan nya na uli mo na importante. Nga katapos tuig hagbong kay dito ra des computeran ko to nya ni uli. Pero at least buhi pa ang imong gihigugma. Magunsa man ang grado nya patay na. O di ba? Di ka malipay kabugtian din ang kinabuhi o grado. Nabisan siyag nagsigig duwa sa computeran, at least ni uli. Yung kamamakak man pa dir, bisag na makak, ni uli. O, di ba? Ang galingo-lingo mamo. Tanawa kita, sa atubangan sa Ginoo, pulos man ta mga sadan, abot natin nga lipipila na to din nga muragway sa. Pero sa atubangas Ginoo, kay baho siya pulos ta sadan, at least ni simba. Lipay ng Ginoo na. Yung kasigig pangumpisal pa dir, sige lang yapog balik-balik sa, at least ni kumpisal. Sambot, mausap pa bakan apa din naw nga na akong igsuon, sigig simba na, magliminister pa gina niya, magliktor pa gani. Pero ang batasan, di makaog iro. At least nagliktor, ang dili, parihag iro. Aw dili makaos iro. At least, basin pa din, makaon din nas iring, makaon pa nas baboy, no? Oh. Ang kalipay sa nahigugma, at least, naa ka, present ka. Muna si Kristo, kay nahigugma man nato, He makes Himself present. Emmanuel, God is with us. Present. Nga naman, aron ingnon taniya pagsulti, gusto kong makuyog ninyo. Nya kun ato na nang puy-an dihas pamilya, dinis community, di nata magsigig hisgot aning atong mga batik, kining atong mga apan, ang atong hisgutan, karon kay niya ka, unsaon ti ka paghigugma. Karon nga niya ka, unsaon ti ka pag-alagad. Ana, ngayon ko na be, lingi ay mong tupad. Na nalipay kong niya ka. Ngayon na. Niya pakapini, basig ugma, wa na ka. Ana. Kanindot ana, wa ka kahibaw ugma na apa ba na? Wa ka kahibaw na kanang imong mama nga sigihan imo bungol-bungol kay wa mo hatag nimo sa imong gipangayo nga gadget, imong bungol-bungulan, undak-undakan nimo sa imong tiil, atakihon kay na karong gabi mamatay na, igkaugma mahurot yung imong luha og sipon og hinilak kay magmahay ka nganong imong tubag-tubag ang imong ginikanan. Oh, kanang imong bana nga sigihan imong yaw-yaw, nga drive ra ba nagmotor, mabangga ganin ang motor ana, mamatay na, wa ka kapangayog pasaylob, kabuang gi kagakos-gakos sa lungon ana, magkuyap-kuyap pa kadire inig bindisios pare. Maapil na lang Hinoon kag igo sa bindita kay magpakuyap-kuyap man. May kasagaran na ng mga buangon, ani din aning iniglubong, mao man kusog kay mohilak. Oh, mao na magsagit-sagit pang makanahan. Tungod na kay ikaw wa kaka-express sa imong gugma gatuo man kag sunod adlaw. Ikaw anak nilayas kas inyo nya karon wap adyo ka mo uli nya moingon ka dip ako ready. La sige dia. Mamatay gani ka. Ikaw ba mo'y mamatay? Gadumot ka sa imong mama or imong papa or imong igsoon mo di ka muulis balay, mamatay ka, di ka kauli nga tus langit. Nga naman, di man ka kamaong makikigsoon, di man ka kamaong makighiusa, at to ka sa impyerno. Mao na siya ang atong challenge. Sama ni San Juan, gugmagid ang mag-una. Unsay opportunity nga makita nato ang atong gihigugma, ato ginang buhaton. Maubitaw karon nang hatag ta og mga 5 kilo rice. Gahapon, pasalamat ko sa atong mga lay ministers nga mao'y ni-distribute. Paminaw ko mga sobra 2,000 ka
kaning kuana hapit na tingali mo 2,000 gamay na lang na wa magitingali na apil murag hapit na mo abot og 2,500 ang atong na distribute nga mga 5 kilo packed rice og noodles og sardinas atong pakpakan ang atong lay ministers ang ato sa mga namalit sa ikhak edad ko halad ko sa kabus mao na siya resulta sa atong paghigugma lumba tagpamalit aning atong slot kay nahigugma ta pero wa pa biya mahurot og kahalin ang atong ikhak as of yesterday ang atong halin niabot na og 17,440 ka slots atong pakpakan ang namalit napay tiwasonon 2,560 ka slots basin pag mahurot ni kutob man ni Pizza 31 kay dili raman ang paghatag ngadto sa mga kabos nga pamilya ang atong gamitan ani apil na sad sa ato dinhing operating expenses labi na ning atong beautification sa ato karong Christmas celebration apil man ni ani dako kay ni siyag tabang enjoy kay mo dinhig pa picture kay nindot kay ato mga lights no hasta atong decoration adi ginino ni ingong pinakanindot pero at least ba nindot ni siya sa atong mga mata na tungod na kay naay ikhak edad ko halad sa kabos nindot kayo nya sa ato sang dopes ngandoy ra bata ig sunod buwan sunod tuig ato na ning matrabaho atong kumbinto ani improve na sad na nasa tay halin nga 15,799 ka slots pakpak yapon naapay 39,201 ka slots ambot og buhi pa baka mo hangtod mahurot ni kapahalin pero basig next year siguro mo kusog na ning halin ani kay mahunong ng gubat sa Russia ug sa Ukraine balik na tas normal muna ampo gitaron nga maghigugmaay na ning leader sa Russia ug sa Ukraine aron matud pa di San Juan mahingpit ang atong kalipay way komo sa atong pagampo ug sa atong paghigugmaay sad alang sa kalinaw ug kalipay sa atong kalibutan manindog ta mga igsuon siya gitawag nga pinalanggang tinun-an si San Juan uban kaniya mahigugmaon kitang muduol sa atong Dios sa pagpangayo sa atong gikinahanglan ug moingon kita pulong nga nagpakatao kaluy-i kami Pulong nga nagpakatao kaluy-i kami. Alang sa pagpadayon sa misyon sa simbahang apostolikanhon karong panahona magampo kita sa Ginoo. Pulong nga nagpakatao kaluy kami. Alang sa mga kasing-kasing nga mauyunon sa kabubuton sa Dios magampo kita sa Ginoo. Pulong nga nagpakatao kaluy-i kami. Alang sa mga batid sa teolohiya ug sa tanang mga eskolar kinsa nagtuki ug nagtuon sa mga kamatuoran mahitungod sa atong pagtuo magampo kita sa Ginoo. pulong nga nagpakatao kaluy-i kami. Alang sa kaisog ug kadasig sa pagsunod kang Kristo hangtod sa krus ug latas ngadto sa iyang walay sulod nga lubnganan magampo kita sa Ginoo. Pulong nga nagpakatao kaluy-i kami. Alang sa kaambitan sa malumong gugma ni Juan kang Maria atong inahan magampo kita sa Ginoo. Pulong nga nagpakatao kaluy-i kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Pulong nga nagpakatao kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer magwalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Pulong nga nagpakatao kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Pulong nga nagpakatao, kaluyi kami. Alang sa tanang mitaliwan na niining kinabuhia, nga makasudong nasanaong sa atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Pulong nga nagpakatao, kaluyi kami. Amahan nga way katapusan, amahan sa walay katapusan nga pulong dawata kining among mga pagampo nga among gituboy nga naha kanimo diha sa gugmag pagtuo sa pangaman ni San Juan Ebanghelista, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panumino nga abot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalanong sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kahangturan. Mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug itugot nga gikan niining santos nga misa, makatunan namo ang tinaguang kinaadman nga imong gipadayag kang Juan imong apostol gikan sa maong tinubdan ang pulong, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Evangelista ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunuan-luwasa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo managing arian, ang gahumugang himaya. Hangtod sa kaangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanim. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about a special time and place. Christmas is a time to lift a song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Angels fill the night with singing. God is reaching out to man, bringing us a gift of hope in Christ our Savior. More than just a time of giving, this is God's eternal plan, and Christmas is the reason we can sing again. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love.
He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. O Dios, nga makagagahom itugot nga ang pulong nga nahimong tao nga gisangyaw ni San Juan nga apostol magpuyo unta kanunay uban kanamo pinaagi ni ining santos nga misa nga among gisaulog. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkahiusa ni Kristo, union with Jesus. Nya ang ato ra gyung buhaton sama ni San Juan, ato gyung higugmaon si Jesus labaw sa tanan. Nya salamat sa nahigugma ni Jesus og nipalit sa atong slat sa ako nang gikaingon kaganiha. Ang atong halin sa dupes 15,799 ka slots na nga napay 39,201 nga available sa ato sang ikhak para ra ni karong buwana nahalina na tag 17,440 napay 2,560 ka slots nga available. So ato ning paliton. Karong gabi mauna ang atong Christmas party sa parokya. Pagarepresentahan ni sa atong mga active members and officers sa mandated organizations and ministries o sa atong mga chapel leaders. Hinaut ta ampo ta maayong panahon magsugod ang atong kasaulugan sa High Mass nga atong saulogon inig ka 5:30 karong hapon. Yan harata dihas grounds maghimo sa atong parish Christmas party. Kining kalihukan na simple ra ni, di gyud kay ni bungga kayo pero makadugang ni sa atong kahiusa o kalig-on sa atong pagtuo isip mga nangalagad dinhi sa parokya or mga parokyano. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares hostia, qui celi